Grabe na dyan yung kadautan ni Junjun ba? Nag-itom ng palibot oh. Kailangan na dyan ako siya makitaan. Saan ang punda? Boss iPhone, asa ka mo adto? Kasi pwede magduelo sa ta. Kinsa day ka di ay? Pagay-gay ka dre? Wa man gay ko kailan nimo. Wala ka kailan ako. Pero paminaw na ako, kailan ka sa ako ang igsuon. Ay sa, murag pamilyar lagi ka. Ay, ikaw dito igsuon sa shaman. Mao day pare-parehas mug steak pod. Moto si puti, ako si itom. Itom puti. Bisan pag rainbow mo diya, color pula or blue, wa ko'y labot, kay nagdali ko. Ikaw man ba na pangita kan Junjun, na pa ko'y trabaho sa tindahan. Kasi tindahan, saan na mong ginabaligya day? Mga iPhone, mo na akong ginayo. Mo ganing bus iPhone no. Naman ko iPhone, gusto po na ko ipayo ba kay guba ang speaker ato. Para nundot ang music, kay hilig ba ako music. Gusto mo paayaw? Paayaw ka? Ato dito sa atbang sa UM Mabinigit. Na dito sa Tribao Plaza, stall number 12. Pangita lang bus iPhone, wala na ilain dito. Mabini, dapit sa UM, ha? Katuon ako na. Diri ra day na sa tagom, ha? Sige ra, kay kumuha ko dito, dili ta kaawayon. Magpaayo na kong cellphone. Pero, sa karon, magduelo sa tapil diyon sa kunimo bago ka makahawa. Duelo day ha? Karon, malalasap mo na ang tugtog ng kadiliman. Daghan kay nig music diri nga makadaot sa imong dunggan. Atay. Ay sa daot. Bukol-bukol naman eh. Awa, factory defect. Hindi pa free defect. Wala na tarong og download og music. Lisan sa nako. Tara na. Kumanda ka. Kasapin mo ang tugtog ng kadiliman. Tiyati. Skut. Anong bini man eh? Ako man ka. Sa mo gina-download ani good? Dugay pa na. Wala ilay music diya. Ay sa! Naluko kay ka ba? Pulat. Karon ka. Manda ka. Kini. Lasapin mo ang tugtog ng kadiliman. Sakit? Sakit sa dunggan? Tagam! Tagam! Hindi mo ni mapildi. Sakit kini sa dunggan. Sige ka, panaway sa buhay. Nina ra ka. Kuskanan niyo eh. Kuskan day kayo ka ha. Kani tingin eh. Kunya, kinsay mas kusgan sa tuwa. Tay, usgahan na niya oy. Sumdi maayo niya. Tay sa, suon man din sila no. Ah, palon ako. Awon na to na mong kagahi ron. Nako yatag si Mua. Oh, unsa man imong yatag sa kuha? Nako yatag si Mua. Tara. Pagkaon! Tara. Kahit pagkaon be? Ako na be? Oh. Wala. Lami na eh. Lami na, lami na. Lami magkani. Lami, lagi na. Magantay ka, mahawan ako. Pasi na. Sige, mahawan ako. Salamat, Ania. Okay. Pagkaon naman ni katapat. Igsoon yun day.